igsuon. Kabantay mo no nga kana yung bana pag imo nang hatagan sa kalipay sa kaminyoon then di naman na balibaran. Ganado jud kay na sila, no? Kung sa imong ipasugo, mubuhat jud na sila, no? Burag happy na nila ang kadasig kanunay. Pero sulayig balibad, di ba tingala ka? Kisapot na nga wala sa oras. Kung naa ka ipabuhat, magtinapula na. Usay bisan sa ginagmay lang nimong giingon, singhaga na ka. Inana ang mahimo. Sulakton nga pagkasulti, tinuod yun ang ginaingon nga kana nga bahin samukan. Usay kana nga bahin lalisan. Kadaghanan awayan yun na nga part. Mo nang isip asawa kita karon. O kiramang yun ang mubalibad pod kay ngano, huy, atong lawas usay maluya. Napoy mga panahon nga depressed, stress kita. Pero ang di lang yun pod maayo, nakanunay na lang pud ang balibad kay dili pud sa tanang panahon gikapoy kita.